Mayong buntag sa makausapa. Kagahapong adlaw sa ikaupat nga Domingo sulod sa tuig, binagayod sa Ebanghelyo kung atong mahinumduman, gipadayag kanato unsa ang pagkabulahan, no? Unsa ang ingon nato, blessed diha sa mga mata sa Dios o diha sa gingharian, no? Bisan kon usahay daw sukwahi sa panglantaw sa kalibutan o sa panglantaw sa tao, kung unsa ang maghatag kabulahanan, unsa ang maghatag og katagbawan sa tao nining atong kinabuhi nga kalibutanon. But in the end, kahibaw kita, no, kung unsa ang gipahimug-atan diha sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. O karon adlaw gisundan dayon kini hinagi sa pagbasa gikan sa sulat sa mga taga-Hebreo, Salmo responsoryo ngadto na sa Ebanghelyo, no? Ang tanan nga nagbutang sa ilang pagsalig ug paglaom diha sa Ginoo, bulahan gayod sila, no? Gihisgutan ining basahon sa mga Hebreo ang mga kaniadto himong panig-ingnan diha sa pagbutang sa pagsalig ug nagatuo gayud sila sa mga gipasalig sa Ginoo diha kanila. Sama kanato nga mga taong mahuyang, sama kanato nga mga tao nga adunay mga kapakyasan ug mga kalapasan, apan nagbutang sa ilang pagsalig, paglaom diha sa Ginoo o gipakagahom sila, no? Nahatagan og kagahuman batok sa dautan, dili sa ilang kaugalingong kusog, kung dili pinaagi sa grasya sa Ginoo, no? Gihinganlan pipila ka mga tao, no? Haman ni Samson, Hipti, David, no? Ni Abraham o ubay-ubay pa nga mga tao. Sama kanato mga mahuyang, may kapakyasan o gadunay mga limitasyon, apan pinagi sa gahom sa Dios o tungod sa ilang pagsalig o hugot nga pagtuo, gihatagan og kagahuman batok sa mga dautan, no? Busa gisundan dayon sa Salmo, maglipay gayon, magsadya, no? Ang tanan nga nagbutang sa ilang pagsalig, ang tanan nga nagalaom diha sa Ginoo. O sa Ebanghelyo ni San Marcos gisundan dayon atong pamalandungan, bisan pa man kining tao nga daw hataas-taas man nga historya, tanaw nato, no, nga daw wala man gayud siya'y ingon nato pagsalig, no, wala man gayud siya'y pagtuo kinsa si Jesus diha sa iyang atubangan, apan ingon nato nga usa ka makaluluoy kaayo nga kahimtang for how many years tingali nga kining tao nahimulag na sa katilingban. Matud pa ni San Marcos, nagpuyo diha sa minteryo, giyawaan, wala na yung mga tao nga makaduol kaniya, kay bisan pa man kung gigapos na iyang mga tiil o mga kamot, iya lamang kining gipamugto ang mga kadina. Unya adlaw gabi magsuroy-suroy na sa mga lubnganan, no? Magsigig-syagit, no? Unya no? Samad-samaran niya ang iyang kaugalingon, no? How can this be? Nga kining tao, bisan kung maingon nato, wala man gayud siya nagbutang sa iyang pagsalig ug pagtuo diha sa Ginoo, kay he was possessed by the evil spirits, no? Ang daotang espiritu mao na may nagmando diha sa iyang tawhanon o kalibutanon nga kinabuhi, no? Panbisan pa man ni ana, kahibaw kita, no, nga wala gayoy makatupong o makalabaw diha sa gahom sa Dios, no? O daw ang mga daotang espiritu, bisan kun
Ing nato sa mata sa katilingban, lahi gayud kini nga matang sa binuhat, panbinuhat gyapon sa Ginoo. They are matud pa sa atong mga katekismo, fallen angels, no? Hangtod karon ako personally sahay dunay mga higayon nga makapangutana, no? Nganong once and for all wa na lang gyud giwagtang sa Ginoo kining mga daotang espiritu nga sa sinugdan, iya raman kining mga binuhat nga buot makigtupong diha sa iyang kagahuman. Iya raman kining mga binuhat nga gusto gayud, no? Mao patigbabaw diha sa gahom sa magbubuhat, no? So sige lang, no? We can understand that there is always a reason nganong gitugutan gihapon hangtod karon. Ang Ginoo nagtugot gihapon once in a while, or kung dili ta magmabinantayon, no? Naagihapoy mga tao nga maposes sa gahom sa dautan. But the other side of the coin, matud pa, no? Nga wala gayod makabuntog diha sa gahom sa kaayo o sa kagahuman sa Dios. Nga bisan pa man kung kining yawa nagposes sa tao, no? Nagdominar sa tao for quite some time, no? Matud pa nila kinsay imong pangalan, matud pa nila panon kay daghan kami. Bisan pag-unsa sila kadaghan, pila pa sila kalibo, o bisan pa kung gidominar nila ang tao, sa katapusan, no? The devil self-destructs, no? Matud pa, no? Wala gihapoy nahimo kay mao man ang iyang katuyuan. Gusto siyang mulabaw sa Dios, gusto siyang makigtupong sa Ginoo, no? Unsay mahitabo sa tao o unsay mahitabo sa binuhat nga buot o gusto gayud mulabaw sa iyang magbubuhat. Sa katapusan, kalaglagan, katapusan, no? Kamatayon ang nagdala kaniya, no? Nining maong panon nga for quite some time nagdominar, nagtorment sa tao, no? Og sa laing bahin, kining tao nga sa sinugdan sa istorya, no? Nawad-an na sa panimuot, wala na'y control sa iyang kaugalingon, no? Gipabalik sa Ginoo ang iyang maayong panimuot. Gipabalik sa Ginoo ang iyang maayong panghunahuna o maayong pagbati. O at one time, siya miingon, mahimo bang mauban ko kanimo? No? Mahimo bang usa ko sa imong mga tinun-an? Apan wala mo tugot sa Jesus, giingnan niyang tao, pauli sa inyo, sa imong panimalay, sultihi sila, unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo, ug unsa ka maluluyon, ug maayo gayud ang Dios diha kanimo, no? Ug gikan sa ingon nato pagdominar sa gahom sa yawa, sa gahom sa dautan, after he was restored to his normal senses, gihimo siya nga magsasangyaw, gihimo siya, no? Nga instrumento alang sa maayong balita ngadto sa uban, no? Og ang tao milakaw nanugilon mahitungod sa manindot nga mga butang nga gihimo ni Jesus kaniya. Sad to say, pipila sa mga tao sakop sa iyang katilingban, no? Nahibulong sa mga panghitabo o dili sila gusto nga maghari didto ang kagahuman sa kaayo o ang kagahuman sa Dios, no? Nahangyo sila nga mopahilayo unta sa Jesus, no? So sad to say, hangtod karon adunay mga tao sa gihapon nga bisan pa man sa manindot nga balita, nagdumili diha sa pagdawat sa maong mga kamatuoran. Pagampo mga igsoon alang sa mga nagkadaiyang kahimtang sa tao o sa matag usa kanato o tingali sa atong mga sakop sa panimalay, usahay wala sa maayong panimuot, wala sa sakto nga disposisyon until now, no? They are still being tormented by the evil spirits, no? Ngano nga hangtod karon gitugutan sa Ginoo lisod
ug tulog karon kaayo ang iyang mga pamaagi. Apan ang nindot nga balita tungod kay sukad kaniadto karon og sa umaabot wala gayud pa mapamatud-i nga mahimong mabuntog sa dautan ang gahom sa kaayo ug ang gahom sa Dios. Busa kini maglipay kita ug magsadya sa kanunay, labi na gayud kanatong tanan nga nagbutang sa atong pagsalig ug paglaom sa Ginoo. Palihog manindog. Nagakatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kitang mudangop ngadto samahan, dala ang atong mga katuyuan. Ug moingon kita sa matag pang-ampo, amahan, panalipdi kami.